Gamay, nakasuway na kagamay. Ang. Dili. Ang, nakasuway na kagamay. Kapila na nakasuway. Wala po. Wala pa. Pero ganun ka masuway sa gamay. Dili. Ah, dili lang. Dako. Okay ra. Okay ra. Dako dire. Adik ko. Kinsa may kusog manguot, boss? Lalaki o babae? Ang bayot. Ang bayot. Ngano ang bayot man? Kamo bigyan nahigal kayo. Paano masabi? Mo na higal day. Nya, kapila na day ka na kuta og bayot, sir? Bot lang. Ha? Naihap. Dagan na day nakuta siya og bayot day. Si ma'am day, wala ka kuot. Ala. Wala yun. Okay. Mayari na punta ni ma'am day. Ma'am, kinsa may kusog manguot yun, ma'am? Lalaki o babae? Tumboy. Hindi totoo yan. Grabe ning mga answer ano. Ngano ang tumboy man, ma'am? Ngano ang tumboy, ma'am? Out lang. Yan tumboy. Ngano ang tumboy kusog manguot man? Natamimi kayo. Nakuta na day ka, ma'am, sa tumboy. Wala. Wala pa gyud. Pero ganahan ka magpakutog tumboy. Dili. Boss, unsa may pilion mo, boss? Bugdo o lupyak? Bugdo. Okay, bugdo. Ngano bugdo man imong gipili, boss? Parang kay... Murag smooth ra kayo. Smooth sa lupyak day, boss. Dili ka ganahan. Dili. Dili. Ngano man? Ito lang kay... Bot lang saga. Ambot na gyud. Arita ni ma'am. Ma'am, unsa may pilion mo, ma'am? Dako o gamay? Dako. Ano dako mo, ma'am? Ma'am, ngano dako man? Like dako o gugma, di ba no? Magaling kang kupal Dako, gugma, ka. like sa gamay. Gamay ra sa gugma, di ba? Okay. What if magbiga-biga si crush nimo sa imo response? Patulan. Patulan magbiga-biga si crush kay ano man? Crush mo na mo. Si crush man mo patulan, mao lagi. Gwapo si crush dili. Ko amo kay crush. Wala ka na buot sa. Wala Crush gyud. wala. Pero ngano ni anam ka og magbiga-biga si crush patulan nimo? Malamang basta day mo kuan. Kasi nakapas mo. Mapinatulay man duha. Pag pinatulay mo, o kanon ka ni crush, unsaon nimo siya? Dili lang sa. Dili lang sa jud. Maora din tubag. Thank you. Kinsa may kusog manguot? Una ta ni ma'am. Kinsa may kusog manguot, ma'am? Lalaki o babae? Lalaki. Ngano na kayo mga mga lalaki? Dagag crime rates nga ako sa mga lalaki. Mao ba? Kaya wala na kay lain ka, kuan ma'am. Dubag. Okay. Ya, kanang ma'am, nakatesting na kay nakuta na day ka. Naka-try ko. Kapila, ma'am. Nakawatan ko hapit. Nagawatan og unsa, ma'am? Gadget report. Gadget ra. Okay. Ari na punta ni sir. Sir, kinsa may kusog manguot, sir? Lalaki o babae? Ang laki. Ano na kayo mga lalaki, sir? So, the same ra po sa na taas kay crime rates ang mga laki kaysa sa Okay. Kisay, unsa piliun mo, ma'am? Dako o gamay? Dako. Ano ang ganahan mo sa dako, ma'am? Para dili magkuwang. Like sa unsa mga dili magkuwang, ma'am? Like, sa amount. Okay. Amount of money. Nindot yung dako, yun man mo, no? Ngano, dili juga ganahan sa gamay, di? Para di magkuwang, maurasan. Okay. So, karon, ari na punta ni boss. Boss, unsa may imong piliun, boss? Supsupon or tilaan? supsupon, Supsupon. Ano ang ganahan mo ka supsupon, sir? ang ice cream. Ice cream. Ice cream. Dahil ka mo, ha? Dirty minded kayo mo. Supsupon ko na yung ice cream. Ano ni mo ganahan sa tilangan, sir? So, ang rabies, Aribis, ha? mga hero. Mga hero ko na mga na. Okay. Okay kayo, pabilion. Supsupon or tilaan? Tilaan. Ano man? Kaya nga naman. Pangutan na sa ko. Ano man? Ano tilaan mo, sir? Kalami. Lami. Nakasuya ang tila, sir. Wala ba sad? Wala, sad. Wala, sad. Sop. Sop. Kasuway na. Den ka dapat. Pop. Lollipop. Lollipop, may mag-sop-sop. Kapila na ka nakasop-sop.
Klara man sa sanang hilig sop-sop. Katulo. Gataw mo ka na po. Iyay. Murag gamay ra. Gamay ra. Pila gyud sop-sop. Both. Kalame, no? Kalame. Sige. Unsay gusto nimo, sir? Bugdor lupyak. Ano nindot ang bugdo eh? Unsa? Bugdo. Bugdo nindot, sir. Nindot na bugdo. Nakahikap na kag bugdo. Kadaghan na. Kadaghan. Ikabila. Kadaghan na. Kadaghan na. Motik na. Asa? Motik na. Di napit nga bugdo, sir. Parte na sa salawas oron sa. Daghan mo to basta bundo-bundo to. Bundo-bundo sa to. Nay bundo, nasa bundo-bundo. Lupyak di ka ganahan. Bati na lupyak. Ano man? Di na malingaw. Di ka malingaw pero nakakot ang lupyak. Lupyak. Marag. Naagipon. Lara. Gabiha mo nimo. May dura mo nimo. Chilang. Chilang nga iya. Sabi na mo sige. Final answer nimo, boss. Bugdo jud gay. Bugdo jud. Sa kito? Malingaw ka sa bugdo. Malingaw ka. Basta lingaw. Naagi na lingaw sa bugdo jud kana. Kung papilion ka, ma'am, unsa imong pilion? Dako o gamay? Dako para sulit. Dako para sulit. Like unsa nga klase nga sulit, ma'am? Like ka na. Kana unsa ma'am? Basta good. Excited na kasi sila, mamina. Unsay klase nga sulit nga dako? Or dili ka magmahay sa gamay. Diretso lang kas dako. Okay. Nakasuway na kag dako. Magaling kang kupal ka. Depende mo kung unsay klase nga dako. Kasuway na sa Kasuway na ka og dako, jud. gamay pa. Dako o gamay. Nakasuway na kuno siya dako o gamay kuno doy. Diba? Unsa nga klase nga dako di ay? Hotdog. Hotdog. Hotdog di ay. Unsa Virginia? Tender juicy kay ano. Mahalan tara. Okay. Ali to sa ikaduha na tong pangutana din ni ma'am, no? Ma'am, murag naniribos na si ma'am. Ready na ka sa akong pangutana, ma'am? Okay. Kani ma'am. Akong pangutana, ma'am. Ipasulod o ipagawas? Ato to sa ipagawas. Okay. Nganong gusto mo ka sa ipagawas, ma'am? Ako anday para safety. Gusto nga klase nga safety, ma'am? Kuan kanang life jacket. Like ka ng bubuto ang aeroplano or barko nga malunod, di ba? Barko malunod. Kinsa may kusog mangungot, ma'am? Lalaki o babae? Tubag mong duha. Lalaki. Nganong lalaki man, ma'am? Secret. Kani, ma'am. Karang nakuutan na dahi ka, ma'am. Wala sad. Wala pa jud ka nakautay. Pajud daw. Pero ganahan ka kuuton. Dili sad. Ikaw, ma'am. Depende. Depende yan. Depende, grabe. Palaban ka si mamo. Depende ko, no? Depende na iya kay. Nasa babae na sila. Unsay gusto nimo, dako o gamay? Dako. Nganong dako man? Lami man. Kay lami ang dako. Nakasuway na dako, miss. Wala pa. Wala pa. Suwayan pa. Suwayan pa. Gamay. Nakasuway na gamay. Ang. Dili. Ang. Nakasuway na gamay. Kapila na nakasuway? Wala pa. Pero ganang ka masuway sa gamay. Dili. Dili lang. Dako. Okay ra. Okay ra. Dako dire. Adik ko. Dako nga kwarta ba? Dako nga kwarta. Pero ganahan siya dako. Dako nga pakigugma, no? Magaling Dako kaalam, kang kupal ka. Dako yung ganahan, miss. Dako kaalam. Ikaw, miss. Pangutan ka. Ipasulod, ipagawas. Ipasulo. Ipasulod. Nga lang ipasulod mo, miss. Para safety ra. Safety ang. Kuan ang Kasi ang. to. Ang kwarta. Kwarta. Kwarta ang gisgutan. So, sakto kayo. Ipasulod ang kwarta. Ipasulo. Ipagawas, di ka ganang ipagawas. Ayaw lang sa kay mawa ra din. Mawa ang kwarta, okay pagawas. So, pasunod yun ang maganahan. Okay, thank you. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumalaw.